Mayong buntag mga kasama ang Team RMN ani karon sa may Barangay 76-A kay atong ituno lang ato ang solar radio transistor sa lain usab nato nga beneficiary dinhi. Ilawom kini sa RMN Foundation sa atong One Radio campaign. Mayong buntag, sir. Sa pangalan? Morning ma'am, ako si Rafi J. Tumambing ma'am. Sir, amo nang i-turn over sa imuha ang regalo hatod sa RMN Foundation sa atong One Radio campaign, atong solar radio transistor. Ayan, hawiri sir. Okay sir, unsa ba ka-importante ang radyo sa imuha? Ma'am, unang-una, importante kay ni ma'am sa ako, bali na sa akong trabaho. Usa na diha ang mga educational nga mga topics about bahin sa mga balita para maka-update po ko ma'am sa palibot nato. Congratulations sir, in behalf sa Team RMN ug sa RMN Foundation. Mga mga kasama si Sir Rafi ang atong beneficiary sa atong One Radio campaign karong adlaw. Kini si Radyoman Amy Ginita kauban si Radyoman Joel Viray, Tatak RMN.